Hi guys, good afternoon. Welcome back to my channel. Nata dire sa Lobok Beach dire sa Lobok Bohol. Sa video ito guys, suminaw taog pulong sa Ginoo na ipasod sa ato ni Pastor Antay Kalipusan mahitungod sa ikutom ako ug inyong gipakaon. Kini guys inyong gi-share dito sa Hidden Dreams Beach Resort dito sa Laway Bohol kahapon, October 26, 2025. So guys, sana ma-bless kayo at ma-inspire sa mga sasamakiganin nyo ngayon. Ito guys, panoorin nyo ito. Hallelujah. So, Igsoon, inay mo tupad. Hallelujah. Salamat. Kaniya ka, Igsoon. So, again, sa atong giingon pa sa atong nag-facilitate niya atong pagpanimbahon na kaniya kita sa faith with in action, no? And kaniya kita sa katapusang Domingo. Ug mapasalamat usab kita sa gasa sa kinabuhi sa mga tao nga atong gipasidunggan o gipinungdan ini maong adlaw labi na sa kinabuhi ni Althea ug sa ingon man sa mga atong kaigsunan, no, nga nagsilibrar sa ilang adlaw nga natawhan ining buwan sa Oktubre. Amen. So ang katapusan sa buwan sa Oktubre atong sauon ang kinatibuk-an ng mga pulong nga atong dadungog pa sa mga miaging mga kasiminahan, no? Din naghagit-git ka na to kining atong pagtuod hunagay pagpamuhat. Amen? Kumusta man ang mga buhat sa balang espiritu sa inyong kinabuhi, human mo nagkadungog din eh. Buhi pa ba? Amen? Amen. Karon manindog ta atong basahon ang pulong naghatag sa Dios sa kinabuhi ni San Mateo Kapitulo 25 versikulo 35 ngadto sa 40. Nagaingon, kay gigutom ako ug ginyo akong gipakaon. Iuhaw ako ug ginyo akong gipainom. Dili ninyo ako kaila apan inyo akong gidawat sa inyo mga balay. Hubo ako ug inyo akong gibistihan. Nagmasikiton ako ug inyo akong giatiman. Nabilanggo ako ug inyo akong ginuaw. Unya mutubag kaniya ang mga matarong, Ginoo, kanusa man kami nagakita kanimo nga gigutom o gipakaon kanamo o giuhaw o gipainom kanamo. Kanusa man kami midawat kanimo sa among mga balay bisan og dili kanamo kaila o hubok o gibislihan kanamo. Kanusa man kami nakakita kanimo nga masakiton o giatiman kanamo o gibilanggo o giduaw kanamo. Unya ang hari mitubag kanila, sultihan ko kamo na sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos. Amen. Ining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanak. Talay ko na mga Diyos, balaan ka kung mapinagaon sa tanan ni mong mga anak. Papasalamaton kami o Diyos, sa mong balaang pulong na sa kanunay naghari ka namin. Panalangini kining mga pulunga na sa makausapa mahimong giya sa amuhang pakikinabuhi diha sa balang espiritu. Daghang salamat sa imong paggamit kanamo, labi na sa akong kinabuhi na mahimo nimong mouthpiece Ginoo. Mahimo nimong baba aron imong matudluan ug imong mahinabi kining imong mga anak. Nadugay na nimong gipangga, dugay na nimong giatiman. Ug padayon ka nag-amping diha kanila o Dios. Ug nining mga pulong mas mudasig sila ug mas magkinabuhi sila diha uban kanimo. Ug mapasalamaton kami na bisan sa daghang hagit sa kinabuhi kining mga pulong nga imong ipahinumdom kanamo hangtod karon buhing testamento ng among kinabuhing Kristohanon kanunay nagagunit diha kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Palihog lingkod. Pagpakan na itong buhay ng Diyos. No? So, nining maong mga pulong maigsuon, atong
makuha ang mga tulo ka mga pagtulunan, no? Tungod kay sa maong pulong diha sa Mateo 25:35 ngadto sa 40 ato kining masabtan nga ang gugma sa Dios, amen, nagapangalihok kanato. Nagalihok ang gugma sa Ginoo diha sa langit, diha sa iyang katawhan gamit kanatong mga anak nga midawat diha kang Kristo Jesus. Sa unang punto nga ato masabtan diha sa bersikulo 35-36, ato kining masabtan nga kini mao pulunga mao ang pagpakita sa gugma pinaagi sa pagdagan sa panginahanglanon. Amen? Amen. Amen ba? Amen. So kini ni ato gibuhat sa matag karon ug unya dili lang sa atong kaugalingon kundi sa atong mga palibot ug bisan pang magani kanang mga tao nga wala na to maili, no? Mo kana ang mga mensahe sa Dios nga we don't need really to be somebody. Amen. Amen. You don't need to be a billionaire. You don't need to be a contractor. You don't need to be a congressman. Or even you don't need to be, have a position diha sa simbahan. In a simple way, nga gibasa na to diha sa 35-36, nga gigutom ako og inyo akong gipakaon. Giuhaw ako og inyo akong gipainom. Dili ninyo ako kaila apan inyo akong gidawas sa inyong mga balay. Mubo ako og inyo akong gibistihan. Nagmasakiton ako og inyo akong giatiman. Napilanggo ako og inyo akong giduaw. Mga igsoon, mga simple kayo mga pagpahinumdum sa Ginoo apan nakapahimaya sa Dios. Amen. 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 Usahay nahurot ng atong panahon, no? Labi na sa atong mga kabatanunan sa pagtuon, sa pagbuhat og project aron sila adunay maayong ugma pagpangannam sa umabot. Usahay makalimot na gani sa pagkaon, makalimot ng pagtagad sa sulod sa atong pamilya. Apan ang sekreto na naigsoon nga atong simpleng himuon matag adlaw sa atong kinabuhi ang pagtan-aw sa uban natong mga katawan, labi na gyud ang mga nanginahanglan. Amen. Nanginahanglan sama sa mga gipanggutom, nanginahanglan sama sa giuhaw, ug nanginahanglan sama sa walay gikapuy-an. Nanginahanglan tungod kay walay mga gisulob, ug labi na giton mga masakiton ug naa sulod diha sa bilangguan. Muna, gipainumduman kita nga sa atong pangidaron karon, anaa pa kita yung mga buhat nga nakapahinumdum sa Ginoo nga kita bidawat diha kaniya. Amen? Amen ba? Amen. So kung aduna manggiling kita yung mga dagko kayo mga pangandoy sa kinabuhi dili man kana dautan. Amen? Apan basin unya sa atong mga pangandoy ug atong mga ambisyon sa atong kinabuhi, nalimtad na nato ang kasing-kasing sa Ginoo, diin mao kana ang iyang gisulti diha sa iyang pulong. Mao nga kinahanglan atong balansihon mga igsoon, no? Kay matod pa diha sa Santiago kapitulo 2:15 ngadto sa 17, kung adunay igsuon nga walay bisti o walay pagkaon ug ikaw mingon kaniya lakaw, pagpainit o pagpakabusog, apan wala nimo tagay sa iyang gikinahanglan, asa man ang pagtuo ana. Amen. So mapasalamat ako labi na kanato mga nagpanglihok sa tuang misyon nga gisangon sa Ginoo ug daghan tag mga pulong labi na kay sa matag buntag ug sa matag gabi aduna tay mga panaad sa pagdevotion ug dili gyud kalikaya, no, nga daghan nag mga na-memorize tang pulong. Amen. Apan sa gipakita sa atong Ginoo diri sa kinabuhi ni Santiago, diin mo'y mipadayon sa gibuhat ni Kristo na dili lang igo ang pagsulti sa pulong, kundi kung usa gikinahanglan sa tao atong ihatag. Bisan gani usahay na kung atong kaugalingong mga pagkaon atong ihatag para lang
makahatag ta sa kagustuhan sa atong buhi nga Dios. Amen? Amen ba? Again, ang dakong hagit nini nga kung daghan ta nga mga pulong nga atong nahibutang sa atong kasing-kasing, dapat ato kanang ubanan sa buhat nga pagkamatinod anon. Tungod kay ang tinuod nga pagkaisama diha kang Kristo makita sa atong pagtagad sa mga gigutong, giuhaw, hubo ug nanginahanglan. Ang gugma dili lang again pulong kundi buhat. Amen. Amen. Basin jung wingon na magpakanan ni pastor kikigutom na may. Hallelujah. Pakpakan na to sa kausapang buhi ni Dios. So, aron ato kini makapot ug ato makinabuhi kini sa matag kanunugon niya. Mo kini ang mga gikinahanglan natong buhaton. Una, dili kinahanglan dato aron makatabang. Amen. Kinahanglan lang ang kasing-kasing nga andam. Kaduha, sa pagtabang sa uban, atong ipakita nga buhi gyud ang atong pagtuo. Amen. Amen. Ug ang ikatulo, ang simpleng paghatag, pagkaon o tubig, imong panahon, mahimong dalan aron makita nila ang gugma sa Dios. Ug kanang atong gisigig declare nga ang Dios buhi. Hallelujah. Tinuod ka ng buhi kung kita atong buhi apuyan kining mao nga klase nga puno. Ikaduha, nga ato kanang mabasa diha sa Mateo 25:40. Amen. Nagingon, unya ang hari mutubag kanila sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos nining ako mga igsoon gihimo ninyo kini alang kanak. Amen. Ang punto nini nga ang pag-alagad kang Kristo mao ang pag-alagad usab sa uban. Matod pa diha sa Colosas 3:23, buhatan ninyo ang tanan nga may kasing-kasing. Amen. Ingon nga alang sa Ginoo ug dili alang sa tawo. Buot pasabot ang matag buhat sa pagtabang bisan gamay. Amen. Hinahim to pa dili ikaw na ay gamay. Okay? Ang atong gihatag nga gamay alang mismo kang Kristo. Amen? Ang pagtabang sa labing ubos mao ang pag-alagad sa hari sa tanang hari. Pagpakan na to ang Ginoo. Wala nga kaning atong gamay atong ihatag na aron dili kita tawgon nga naatay gamay. Amen? So, buot pasabot yan sa atong pag-aplika niya sa pulong nga kung mutabang ta sa kabos o nag-antos ato yung gihigugma si Kristo. Amen. Amen? Grabe no, usahay labag yun kining inigtanaw na to sa tao. Usahay pa, muingon ng demonyo. So, ang pagtabang ni mo ana nga mao man tigsi pangdaot ni mo. Pero bisag unsay mahitabo igsuon ang sugo-sugo. Amen? Ang kagustuhan sa Dios, kagustuhan sa Dios. Dili ta magpalingla sa yawa nga anaay daghang gihipamuhat aron dili nato makabot ang kagustuhan sa Ginoo. Ang ikaduha diha sa ikaduhang punto aron ma-apply nato kining mao mga pagtulunan nga mao ang pagtabang dili aron pasidunggan. Amen. Mo nay nindot kayo nga minunduman ako sa akong inahan, no? Kung dili kay kini mao man ang kabubuton sa Ginoo. In short, mga igsoon, don't claim. Let God claim for you. So that when the time comes, we have something that we can glorify to God in heaven. Ug ang ikatulo sa ikaduhang punto nga atong angay nga pagabuhaton aron ato gyung masabtan sa atong kinabuhi ang katuyuan isip usa ka mga sulugon sa Dios nga ang simbahan mahimong makita sa kalibutan pinaagi sa mga kamot nga nagtabang dili sa mga pulong nga nagsulti lamang. Amen. Grabe no. Bitaw usahay karong panahon na
maglibog na gyud ta. Galibog ba pod mo? Kay usahay sige lang na mo rin naagyo'y distinction unsa imong simbahan, unsa imong reliyon. Amen? Pero kung ato yung makita o masabtan ang mga katuyuan o gihimo ni Kristo, wa gyud siya gipataas nga denominasyon. Wa gyud siya gipataas bisan gani ang Israel. Tungod kay di gusto ang Ginoo nga masagulan ang iyang pagka-Dios ug ang iyang pagkamanggiluyon ug ang iyang pagkamahigugmaon sa mga hugpong nga dili magyuna kalikayan nga aduna gyoy mahimong mga kahugpungan. Kung kabantay mo, nagtanaw na to, uy, di man na ito, parihag reliyon, dili na ito natabangan. Amen? Usahay pa, labi na yun ni gining ato mga kaigsuunan diha sa mga badyaw, no? O gudyaw. Ato pang kasapan, kay lagi, ganong magsigig pakilimos, pagboto na naon, pwede man sila muliro. Sakto ba? Apan, kung nagaingon ang pulong nga naakoy mga taong nga kinahanglan, then you are blessed. Tungod kay dili kamo ang nagpakilimos. Amen? You are blessed tungod kay dili kamo ang nagpakiluoy. And you are blessed tungod kay kamo ang gitagaan o kay gayunan sa Ginoo nga makahatag. Amen? Kung mao na ang mga angay natong pagahinumduman. Ug sa katapusan, kining ikatulong punto nga atong mabasa diha sa 37 ngadto sa 39, no? Nagaingon diha sa 37 ngadto sa 39. Unya mutubag kaniya ang mga matarong. Ginoo, kanus aman kami nakakita kanimo. Nagigutom o gipakaon kanamo, o giuhaw o gipainom kanamo. Kanus aman kami midawat kanimo sa among mga balay, bisan og dili kanamo kaila o gubo o gibisihan kanamo. Kanus aman kami nakakita kanimo nga nagmasakiton o giatiman kanamo o gibilanggo o giduaw kanamo. O kana nga itong ikatulong nga punto din ato kanang masabtan nga ang mensahe niya na nga mao ang panawagan sa tinuod, amen, nga pagpangalagad. You are blessed tungod kay naamoy mga gitawag na itong commitment sa atuang ministeryo. Amen? Amen. Natay mga praise and worship, natay mga admin, natay mga youth, natay mga teachers. Amen? Apan dili na to kalimtan ang bersikulo 37 ngadto sa 39 nga ang tinuod nga pagpangalagad sa Dios mao ang pag-atiman sa katawhan sa Ginoo, ilabi na gyud katong mga nanginahanglan. Amen? Ang matarong nga mga tao, wala gani kabantay na ilang gibuhat kini. Alang kang Kristo. Amen? Diba? Siguro, o padong tamatog, o kanabitong natay mga gibati nga, mingon nga, hala Lord, napuo na ba dahil kong tuig na kapangalagad ni mo. No? Sukad sa akong pagpangalagad, Lord, diin akong gipuyan, kining maog yung kasing-kasing diya kanimo nga mao ang pagtabang, pinagi sa pagpangalagad sa imo mga tao. Dili na maday na maihap. Amen. Ang mga tao nga imong gitabangan. You know what? Ibang madyunta nga dinhi sa atuang komunidad, labi na gyud sa atong kaugalingong mga pamilya nga daghan tag panahon nga natay mga kakulian. Amen. Natay mga usay, Lord, hapit na mahurot atong bugas, Lord. Inunon lang hapon among sudan. Amen. Apan sa tinod wala kita pasagdi sa Dios. Amen. Gani nakapanghatag pa mo. O gani bisan ingon ana ang mga grasya nga gihatag sa Dios, malipayon ang matag usa. Amen. Ug mao kana ang mga kinaiya ug mga testamento nga ang balang espiritu kanunay nagauban kanato. Aduna kay katagbawan, aduna kay kalinaw ug dako ang imong kalipay. Hallelujah. Amen. Amen. Ilang gibuhat kini tungod kay natural na kanila ang pagmaayo ug tabang. In short, your action through your faith
will become your lifestyle. Pakpakan na to ang buhi ka Diyos. Mao nga kung karon hangtod karon nahimo pang babag, aduna pa'y proseso ang Ginoo sa inyong kinabuhi, na napa mo'y pagkatihik, manong nanglingi man mo sa inyong tapat. Amen? Kani bitaw manghatag ka kay sobra na, actually that's normal. It's not really a Christ life attitude. The Christ life attitude is that what you have is you are giving it away from yourself for others. It means you are willing to give yourself for others. Ug mao man ang gibuhat ni Kristo diha sa cross. Amen? Nga iyang gipakanaog, iyang gipakaubos ang iyang pagkahari o iyang pagkadiyos, mipakanaog, nagpakatao, nagpanapastamas, nagpa-persecute, nagpasakit, nagpakamatay, aron kita makabaton niining tanan. Ug tungod niya na sa iyang ihemplo nga gihatag, dili imposible nga bisan sa katapusan natong 20 pesos, you are still willing to give it to the poor because that is the heart of God. Amen? Amen? Amen. Sa katulong punto nga nagasiskot og panawagan sa tinuod nga pagpangalagad, ang pagpamuhat dinhi mao nga ang tinuod nga Kristohanon dili magpaabot o balos og dungog. Amen? Bitaw usahay kabati ba bugog yan na. Muna mag wa mudot ang atong pagtabang. Usahay makingana ba pud mo? No? Bitaw ka na mingon, so mo may batasan o may kabawas ni matuhanan. Karong butaga igsoon kita inumduman pa pagamay ug badako ang atong ikahatag, dili ta magpaabot ug baos ug kaduganan. Amen. Amen. Atong pukpukon to kasing dili na jud ko magpaabot, Lord. Amen. Amen. Kay basin mo siya mo nang gahinuktok mo diha kay paabot mo text nga magpasalamat. Hallelujah. Kaduha, buhata ang maayo bisan walay makakita. Amen. Kaya ang Ginoo nagtanaw. Ang pag-alagad mahimong estilo sa kinabuhi, dili lamang programa sa simbahan. Amen? Praise be to God kay gitudluan ta niana. Apan dili lang ni programa kundi kinabuhi sa tinuod nga katilingban sa atong buhi nga Dios. So, balikod ko nining maong pulong, tulo ka mga pagtulunon na atong natutunan. Una, ang pagpakita og gugma, pinaagi sa pagtagad sa mga nanginahanglan. Ikaduha, ang pag-alagad kang Kristo, pinaagi sa pag-alagad sa uban. Ug ang ikatulo, ang panawagan sa tinuod nga pagpangalagad. Buot pasabot, we have to answer the calling of God. Kung tihig ka karon, dili nakatihig human niini. Kung hakog ka karon, dili nakahakog human niini. Tungod kay kitang tanan gitawag alang sa pagpangalagad. Ug ang kinatibukan nagaingon ang pulong sa Ginoo, amen, nagpadumdum kanato nga ang pagtuo walay buhat patay. Ang atong pagtuo kang Kristo magdala kanato sa pagtabang sa uban. Ang kaluwasan dili tungod sa buhat, apan ang luwas magabuhat tungod sa gugma. Amen? Pakpakan nato Ginoo. Ayaw mo kasigid katingan, sige ingon mi nga dili ta maluwas sa buhat. Tinuod ka na, pero kinahanglan inig kadawat nato sa kaluwasan ang Ginoong Dios magapamuhat diha sa atong kinabuhi, pinamaagi sa maayong pagkahanay diha sa iyang mga pulong. O kini atong mabasa ni sa Santiago 2:26, kay sama sa lawas
nga walay espiritu patay. Mausab ang pagtuo nga walay buhat. Matod usab sa Galacia 6:9, ayaw kita kapulan sa pagbuhat og maayo. Kaysa hustong panahon makaani kita kun dili kita mapakyas. Mga hagit karon nato mga kaigsunan, nining kabuntagon nga gigasa sa Dios kanato mao ang mga pangutana. Kinsa ang imong mahimo nga tabangan karon? Amen. Muna ito mga misyon. Ako mong pangutan-on ugma. Hallelujah. Ikaduha, unsaon nimo pagpakita nga buhi ang imong pagtuo. Amen? Amen. Balik ko na to. Unsaon nimo pagpakita nga buhi ang imong pagtuo. O sa katapusan, andam ka ba mahimong kamot og tiil sa atong Ginoong Hesukristo diha sa atong komunidad. Balikon ko, andam ka ba nga mahimong tiil og kamot sa atong Ginoong Hesukristo diha sa imong komunidad. Yan ara ba po ito mo hirit? Pastor, di nyo na matabang kay di maminaw, lahig mga prinsipyo, maunang gibutang kamo sa Dios diha niya na apan dili kamo mao'y magpamuhat ang balaang espiritu. Pagpagamit lang kamo diha igsuon. Kay matod pa sa Juan 13:15 nagingon, kay gihatagan ko kamo og pananglitan aron buhaton usab ninyo ang akong gibuhat diha kaninyo. Ug diha sa panultihon 19:17 nagaingon, ang nagaluoy sa kabos nagapahulam sa Dios. Hallelujah! Papaka na ito Ginoo. Daga na utang ang Ginoo na to. Amen? Sa tanan na itong mga gibuhat, mato diha sa pulong nga gisulti diha sa kinabuhi ni Haring Solomon nga sa matag tunatay buhaton sa mga kapobrehon ug sa ato mga kaigsunan nga kabos nagpahulam kita diha sa Ginoo. Ug ang Ginoo kung nakahulam siya, magabalos kaniya sumala sa iyang gibuhat. Amen. Sige, manindog ta mga igsoon. Hey guys, napaghihapon ta dire sa Lobok Beach, dire sa Lobok Bohol. Inyo na paminaw ang mensahe ni Pastor Ante Kalipusan mahitungod sa gikutom ako ang inyong gipakaon. Then guys, sana gusto niyo message na napunta ninyo ngayon. Kung gusto niyo guys, like, share, subscribe, click the bell icon. Mag-updated kayo sa mga videos na upload ko pa. Bye!